Pwede pa ka mahalin ko rin eh. Kini, 2,000. Bisa ko agandar. Wala na dyan ko'y kaon. Kasawawa man ulit. Kabuang punitag diskarte ani. Baligya pa ko 2,000 eh. Kalit bugas. Asa ko napitang baligya ni. Mauwam sa ko ani. Kani. Ada ka pa baligya? Kung di mo palit na pa uban. Ato ko napita. Ano ba mo Rilo? Oy, palit na mo. Rilo, rato ra, mahangyo pag yung presyo. Rolex. Hasta mingawa. Wajib ko palit eh. Nah, ganyan ang sound. Ato ko kasadam ligya. Uwa mo sa kayo? Kapuyan ka mo, oy. Sapon niya sa wawa, maniuli nung wako na ko'y bugas noon. Problema ko buhi sa kong kugulingon, anay. Oy, ma'am. Nasa Rilo, ma'am. Oh? Saglit kuya, parang naaalala ko namumukhaan kita. Kasi mukha na ko. Ay, oo, tama ako. Ikaw yung nagmanicure sa akin nakaraan. Dito ako eh. Siguro kaluhan ako to. Na puro kalokohan alam. Kalakuhan ng tao na eh. Ma'am, palitan ma'am, Rilo, ma'am. Oh, gikan pa rin Saudi America, ma'am. Ay, di kuya, allergy kasi ako pag nagre-relo ko nangangati yung kamay ko. Ay, di man ni Brunsi. Daran eh. Sige, ma'am. Di talaga ako nagre-relo. Sige, ma'am, palitan na, ma'am. Hangyo lagi, ma'am. Sige. Di na. Original ko ni. Rolex. Wag na kuya, allergy talaga ako, sayang. Allergy rin ka na eh. Kaya nga wala akong relo eh. Kini, ma'am, kini, ma'am. Auto, ma'am. Ang bata, ma'am. Laki anak bata, ma'am. May anak ako pero babae, hindi lalaki. Ay, pwede na kaya po yung drive siya rin Batman nga Ferrari. Sige, palitan, ma'am. Kung ano-ano binibenta mo, no? Hindi, wag na. Hindi ko yan kailangan. Di ka ni. Hindi. Kini. Kung Kini, ano, ma'am. meron pa? Basing gamalas-malas kasi gugma, ma'am. Kini, ma'am. Bato pang pasyurti, ma'am. Wow! Pagkwarta kagdagan, ani. Wow, pampaswerte ba talaga yan? Swerte, tanan lagi. Swerte. Oo, mukhang ang ganda. Asa makitang bato nga nagsanga. Pero tanong ko, nakabenta ka na ba? Wala ba? Oh, paano mo nasabing pampaswerte yan? Ay, basi hindi swerte na ko. Swerte ni mo. Palitan mo. Bot. Kung ikaw nga di pa nakakabenta tapos sasabihin mo sa akin pampaswerte yan, pinagluloko mo na naman ako ah. Baka espada mga kayo, ma'am. Huwag na yan. Alam ko na bibilin ko na lang yung relo para may mabenta ka. Palito ni mo? Oo. Sige. Ika, ma'am. Rolex. Sige. Magkano yan? 2.5. Ayun lang. 500 lang pera ko. Ay ba, nagkwarta ni mo? Payag ka. Pwede na. Sige. O, payag ka? Oh, sige. Sige. Uy, swerte ha. Ibigay ko sa anak ko. Ilan dige. Wala siyang tanawa niya nga. Dito mandar. Wala tanay tino eh. Uy! Nainoy mo ni?